Hingpit ang usa ka papel. Milingkod isip mayor sa lungsod sa Katiil, Davao Oriental, si Vice Mayor Petrosinio Veroy. Kay matod ni ini, wala na mo patimaw sa iyang buhatan si Mayor Elinda Nunez. Matod ni Veroy, dili na kuno makalihok ang ilang lungsod ug daghan ng mga aktibidad nga wala gitambungan ni Mayor Nunez. Gisaysay ni Veroy nga iyang gisunod ang gilatid sa balaod. The fourth day, the Vice Mayor will automatically assume office. Kung di ko yan gagawin kasi matagal na yan, I might be I'm not be exerting my duty as Vice Mayor and I will be penalized of act of omission, di ba? Direction of duty. So, baka papailang pa ako ng kaso kung matagal na senior hindi nag-report dito eh. Nangyari ba kay Mayor Vice? So far, dati naka-assume ako as acting mayor kasi na-hospitalize siya. Pero, optional na magpunta dito si Mayor. Kung minsan, Monday, minsan wala. Hindi lang nalala kung sino nakaupo dito eh. So kung yung wala, Wala. Last Thursday, sabi ni Councilor nandito, pero kung last Thursday, supposed to be in the first day, nandito siya. So kung kasi yung calendar day is Thursday, Friday, Saturday, Sunday, this is the fourth day, Monday. So he has to be here. Wala siya eh. So I am asserting my right as Vice Mayor to act as acting Mayor. Apan matod ni Councilor Michael Rosalia, misipot pa ang mayor ni atong milabayng simana. Last Thursday, nag-office siya. She's okay, and there was the courtesy call from our MILGO and the HRMO, and there was a courtesy call made by the MILGO, Mr. Ryan Lucet. Can we expect ni Mayor karon dire ma-appear siya karon? Every Monday, she appears to her office. Gitunol ni Biroy ang usa ka papel, apan wala kini gidawat sa administrative staff ni Mayor Nunez kay matod sa staff, ang order lang sa Department of Interior and Local Government ang ilang tuhuan. Kay wala man gidawat sa staff ni Mayor Nunez, gitunol ni Biroy ang iyang papel kang Konsehal Rosalia. Sumala pa ni Vice Mayor Biroy, muling ko siya isip acting mayor sulod sa 30 ka adlaw. Apan, kung mo patimaw si Mayor Nunez, mukanaog ko na siya. Akong gipangutana si DILG 11 General Director Alex Roldan kung unsa ba ang tinuod nga estado sa liderato sa lungsod sa Katiil, Davao Oriental. Og mao kini ang iyang tubag. May na siyang complaint sa 888 na kuno mag-reply, wala na mag-report ang mayor. Pero based sa amo ang gihimo nga investigation dito, mudinay man ng mayor nag-function pa man siya. So as far as we're concerned, wala pa ma-declare nga na vacant position or vacant ang position sa pagka-mayor. So dili pwede na mo-apply ang vacancy rule. Dapat doon ay confirmation na moabot sa DILG, declaring it, and then ipakante siya bago pa na siya mapakita, then bago pa mo effect ang rules sa vacancy. Aron malamdagan ang tanan, akong giklaro kang Director Roldan. Director, can we say the move this morning was usurpation of power of sort? Posible, tanaw na tungkol sa matuod nga nagkakahitabo diya. Tungkol kay until such time na ma-verify na nagbakante yun ang office of the position sa pagka-mayor, that's the only time na makaingunta nga i-allow ang mayor na mo-take over. Ang acting mayor? As mayor. So, ang Katiil na mayor is still functioning as far as the DILG is concerned? Yeah, dawa man may makadawat og kuan. Namin na ibawan reklamo, but kung atuan sa mga staff mo certify man ang mayor functioning pa siya. So, dapat ilan na lang ipa-declare ng vacant kung tinuon man. Ipa-declare nilang vacant and then lahang
i-file ang kaso nga to sa kuan ato sa Office of the President para magpakita na wala na gid ang mayor para makahimog action ang DILG para ma-fill up ang vacancy. But as it is now, the Katiil mayor is still functioning before the eyes of the ILG. Yeah, mao pa nang may tabo. Gipang himakak-usab ni Davao Oriental Governor Nelson Dayang Hirang nga siya ang nagpaluyo sa gihimo ni Vice Mayor Biroy kaganihang buntag. No, definitely no. Ang akong isuportahan nga kandidato sa Katiil is no lista ng pagkumangko ni Congresswoman Cora Balanyaon. Diri sa distrito, nahitabo nga naani kanya-kanya nga mga kandidato ni Congresswoman kay from the start, amo na nang isabutan. No? Before nga wala pa mi nagka-istorya, wala pa mi nagkasinabot, aduna na po'y kandidato, kung aduna na po'y kandidato. Karong hapon lang, usa ka text message ang among nadawat gikan sa kampo ni Mayor Nunez. Ug matod niini, mo pasaka sila og kasong usurpation of authority batok kang Vice Mayor Biroy. Si Vice Mayor Biroy milansat isip kandidato pagka-mayor sa nisgutang lungsod. Sunod-sunod na ang panghitabo sa Davao Oriental. Niadtong Biyernes, usa ka anti-corruption crusader og V-vlogger ang gipusil patay sa lungsod sa Manay. Kaganina, kalit nga bilingkod ang vice mayor sa Katiil isip mayor. Kining mga panghitabo, usa sa mga manifestasyon nga nagkainit na ang tiyempo kay duol na ang May 9 national ug local elections. Atong hinumduman nga ang eleksyon usara ka adlaw. Apan ang atong panaghigala og panagsilinganay, posibleng mudlongtad kini og dugay. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!